Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kinatong tanan no. Adlaw karong Lunes, November 18 to 2024. O karon day ato na pong sugdan ang unang adlaw ning sugilanon. Unggay malunggay sa mga asoy ni Kuya Gulyat. Dinaot nga maningaw taning dramaha. O kung unsay istorya ani. Bueno, di ta maglangan, ato nang sugdan ang Unggay Malunggay Episode 1 sa mga asoy ni Kuya Gulyat. Daghang kayong salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Bigo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man yung ihatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Nato nga mga bata. Ang butan nga bata ni tatay mo tuman. Ang mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! Arbay! Kaming mga bata, buutan nga bata. Kumusta na itong kaigsunan karon labi na yun sa Kabisayan ug Mindanao nga kanunay na mati na to. Labi na yun sa mga tao ni former Kapitan Jun Ramos nga nagbuhat sa iyang Miguel Foliar fertilizer. Ug sa tanang pangatao po nga nanginom sa ato ang Sid Panyawan Coffee Mix, the best kay ni natong imnon ang Sid Panyawan Coffee Mix. Nindot kay ni para sa ato ang inadlaw nga imnon nun para makatrabaho tag tarong unya di tabog ka. Unya sa mga bata pod ang ato ang Don Pipi Tablia nya manginom tag Don Pipi Tablia labi na gyud ang atong imnon diha nga lami kayo nya nindot po kay natong imnon ng Don Pipi Tablia kun parisa nato sa ato ang Paulitos Macaroni Crunch unya kining ato ang Yema OB Special unya sa ato apong Tasty Fish Cracker gihinimo sa Food Trade Incorporated. Okay, salamat kayo ninyong tayan. Diamond Food Trade Incorporated ang nagbuhat anak. O sa tanan itong mga kaisunan ha, salamat kayo labi na gyud sa tanan mga tao ni Kap Ray Marimon diha sa Bien Unido Bohol. Kumusta kaniya Kap? Sa imong mga tao. O karong pizza 20, pizza 2 sa Disyembre. Anak tabagkita ninyo sa patupat ha? Sa drama nato nga naguluhan. Langit ka kilat ko. O inyo nang makita dito sa ilang Vice Mayor Julie Flores. O makita tayo din ha. Si Vice Mayor sponsor na o nya sa tanan na ito magkaisunan diha sa Barili. Kumusta ka mga tanan? Okay! Unya sa tanan to si De Christine Camarillo. Kumusta ka di Christine Camarillo? Sa mga amigo diha. Nakalimot ako sa mga amigo ni mo. Cherry, si Janelle og kinsap to uban. De Christine, kumusta mo tanan diha? Sa tanan De Christine Camarillo. Good morning mo di. May hapon ni mo diha. Unya sa tanan itong kaisunan ha sa Kabisayan og Mindanao. Salamat. Okay mga bata, mga kasama. Aniya kita sa unang adlaw sa akong asoy ninyo nga naguluhan. Unggay Kamunggay. Giga ni title na to. Unggay Kamunggay. Unggoy siguro ni Kamunggay. Maring Unggay Kamunggay ha. Mao siguro ni istorya ni Ate Ingrid Bertidaso. Nya ato directress karon si Ate Martes Parbal Morris. Ang atong spinner si Kuya Jewel Vinci Soundman Mr. Ricky Bangiscari. Recording audio editor Kuya Ariel Mangkao sa
iking building and roof installation. Okay mga bata, mga kasama, niya kita sa unang adlaw sa akong asoy kaninyong naguluhan. Unggay kamunggay! There is one DJ Lex Relax. very much. May buntag mo diha, Tatay Ustoy. May Ay. buntag. Mayong buntag ni mo diha. Dong. Kining. Asa magkapaingon? Ikaw iya kong tuyo, Tay Ustoy. Ako? Mm. Unsa man ituyo unta nimo nako, Kaloy? Wa mo hangyo unta ko, Tatay Ustoy nga mangayo ko ni mo kamunggay. Kay kon mangod, nabala ka ko sa akong asawa. Munggay. Wa na may gatas nga mugawas sa iyang suso. Uy, Wa na'y matutoy ang among anak. mao ba? Oo, Kaluoy sa bata, uy. maulagi tayo. Wa sa ko'y kapalit og gatas kay wa pa mi sweldo sa construction. Oo. Apiki, gyud kayo. Mga na lang og makainom sig sabaw sa kamunggay. Basin pa rin og maggatasan siya. Oo, kayo. Sigurado gid kay na kay ang kamunggay. Usa ka na sa pinakasustansyadong utanon. Maulagi ko no, Tay Ustoy. Maayo kay na sa bagong nanganak, Kaloy, kanang kamunggay. Pagsabawan na o ipahingkop si mong asawa, daghan kay ka nga magkuha ang benepisyo ana, o nutrisyon sa dahon o bunga sa kamunggay. Ninduta gidayan ng kamunggay tayo, no? Ay, oo, daghan kag bitamina nga makuha ana. Di kugihan ko yun nagkuhan basa og research ang bahin anang dahuna. Abi ni mo doon anay vitamin A, B1, B2, B3, folate og vitamin C. Wow! Nasa na siya iron og potassium og uban pa. Maayo kay naalang sa bagong nanganak sama sa imong asawa. Mauligi tayo. Unya tayo kining, pwede ba kong mangayo ni mo og dahon tayo? Aron akong masabaw? Oh, kayo. Sige, pagkuha na diha. Pamungil lang diha, pamungil. Ubay-ubaya. Ano nga, daghan nga makuhang sustansya ang imong asawa. Salamat kayo, Tay Ustoy. Way sa pa yan, oy. Nalain na paglangan, aron nga makahigop nagsabaw ang imong asawa. Iday, papalitan akong mga lamas. DJ Lex Sagol ako sa tinuwang manok. Kining sibuyas. Kining... Sige, okay, tay. Okay. Kadiat ha, kung Loy. andamon ha. Luya. Lami ang aning sudan ni mo ron tay, uy. Oo, lami kayo. Samot ka lami basta butangan og kamunggay. Oo, tay. Butangan yun nagkamunggay ang tinulang manok. Awan sa man, apilan ako kamunggay. Uy, ayaw lang inday. Anak ko'y kamunggay sa bahay. Nag-stock di ka kamunggay sa inyo, tay? Dili man inday. Naagyo ko'y punuan sa kamunggay. Ay, kaninduta, good tay. Swerte kay ka, kay nakay tanom di ay nga kamunggay. Ganong swerte man. Na, makaingon gid kog swerte tay, kay tagsar kayong tao ron ay nga daling matubuan o mabuhian ng mga tanom nga kamunggay. Ako bitaw tay, tanom ko kamunggay. Kung di ko mabuhi, uy, matay man yun. Mao ba? Tingali, kuwang lang to sa atiman inday. Kumbaga ha, sa yuta nga imong gitamnan. Di siguro ako presa nang gitawag nila green thumb tay. Mao ba? Awo, bitaw-bitaw. Usasan ko na, pero pwede man gihapon ni mo nga suwayan og tanom og balik inday. Tudluan ti kag unsaon. Mabatay? Uy, sige, tudlo ikaw kung saon, tay, bi. Aron kon mo tubo og manahon na, ako din itinda, aron di na ko kinahanglan pang mangumprag kamunggay, tay, uy. Way problema inday. Tudluan ti ka. Salamat kay tay. Way sa pa yan. Ipanghinaot na ako nga motobo o mamungag yun ang imong tanom nga kamunggay. Sige, alin ako. Amping tay.
Mabugnaw ang lasang nga akong gipuyan. Ang silaw sa adlaw daw dili hingkitan. Buwa, kahumo sa tinulang manok nga gibutangan og kamunggay. Naluto na sad ang kanon. Ako nagtawag ko ni Mayang asa naman eh. Aron mangaon nami. Mayang! Dali na! Mangaon na ta! Ang silaw sa adlaw dilihing Kalami sa sabaw toy. Ay pagkanta-kanta toy kay nangaon ta. Pasensya. Dami asa sabaw noon toy. Lami mo lang. Kaunog daghanan ng kamunggay aron liko ng panglawas nimo. Sige ka na magkahago sa mga buluhaton din isbay. Kamura bang mga babay, humo kayo mong mabughat. Aw, saon taman. Nga luag baya ang mga ruska na mo mga babay. Kana na lang pagmabdos na mo o pagpanganak, sos di lalim toy oy. 50-50 ang among kinabuhi, ana. Ang usa katil, ana. Ntuan na sementeryo. Saba ka niya, Mayang, oy. Kay tinuod man bitaw na. Looy kay may mga babae taon. Kay kamo, igo lang mo. Apap. Sakto na. Igo na. Kaon na lang diya. Sige, pag kaon og bayo ng kamunggay kay daghan ka ng bitamina. Dili na ka kinahanglan pa nga mo inom anang mga kuan synthetic na mga tambal o vitamins. Kanang kamunggay, mauna nang imong vitamins. Buntag. Oy, naamay nanampit toy. Kinsa makaron? Kadto sa ako lilion. Uy, isang. Ay, ikaw madena. Usa may ato. Ay, mamaray kung takong kamunggay toy. Aw, habi na ako kung sa, oy. Akaliot, mugawas ko. Magsabaw ka? Dili, toy, oy. Nasamad manggod akong apo. Akong ihampol siyang samad. Aron mo undang ang pagdugo. Aron sad, muuga dayon ba? Wa manggod ko ikapalit ni tambal, toy. Oy, mao ba? Sige. Kuha ati kag dahon. Ay, ako na lang, oy. Ay, ako na lang. Kay maglisod kag abot. Nalagod. Ayan. Uy. Uy, toy. Uy, gusto na, uy. Ano ba? O, di ah. Ay, kadaghan ba yung taon na toy? Para sa madra mas akong apo. Ay, dadaan na lang na. Basit ay ganahan ka nga magsabaw o baka isagol nimo sa sudan nga imong lutoon nga paminaw nimo. Pwede ra sagulan o kamunggay. Pwede ra gid kayo kay wa may magbuot nato ba kung ato nang isagol. Kay kita ra may say mukaon. Dili man na baligya ba? Ay, nindot kayo na kay grabe kayo na, sustansyado kayo na. Oy, isang! Uy, ikaw manggod ay na. Apito na dire, mamahaw ta. Ay, may buntag diha yang. Di na ko mo hapit, kay ako patong tambalan ining kamunggay ng akong apong nasamad. Ay, mao pa. Uy, ustoy, padali na lang na si isang aning sabaw, oh. Uy, bitaw isang. Nagluto man ko kinamunggayang manok. Mayo kay ihinit pa. Kadita kay padadaan tika. Aron nga makahigop po ang imong apo og sustansyadong sabaw sa kamunggay. Pagka malumugayon o kasing-kasing ni mo tatay ustoy. Kining. Dili ka daw sa imong sikataw. Imong ipambit ang imong kahibaw o ingon man ako. Ang kaayuhan nga akong mahatag sa panawa sa tao. Labaw sa tanan. Dako kay kung tabang alang kaninyong katawan. Og saksi ako sa imong kamayo tatay ustoy. Sukad sa gamay pa. Og hangtod karon. Kanahingkod na ko. Ang butan na bata, malipay magdula.
Langin ninyo mga batang sumpay sa ko asoy ninyo ning sibunaon ng naguluhan. Unggay, kabunggay, din nilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinitanan dalit ka na to sa RMN Drama.